So, what's up mga madamski, mga busingski, mga gawins, mga bradiks, mga choy. Kung nakabantay mo part, grabe, baka kahagard ang naon, no? So, wako kabalo kay Festa man diri sa CDO. Higalay Festival. So, nagchat-chat sa AUV fam nga group chat nga. Na day media day karon sa CTC. So, wala ko na-inform and wadto ko karon kay dali ko kay chill na kay Kubay pero media day man day na sila dadto karon tanan. And unexpected no pud ni nya phone no gyapon ang gamiton, so magilis ako kay sa mga na tao bani ko ha, bye-bye. Ang natatangi niya kanang makita na ko mapamaagi para masolusyonan imo ang pagpamugang Ginoo ko. Kung ugang mo ay kuno yung lamdang kay ugasan ko. Okay. Akasyon. I have a question. Itong first video ni mo nga na-viral ba? Sa inspiration ni mo ito? Bambista. Yes, kinsa ka pinakusgan o grabing ngala-ngala. Yan. Muna mga tao na ang nakagaon pinuli ang sino sa lahat na nagagawin. Level 10. Pwede na surrender ha, kung hindi na kaya. Pero ayaw lang kung sa kisimba ko. Oo. Guys, nangilak sila guys. Oh. Uy, oy. Oh, tupagid siya oh. Laka. Kabatyo na nakain. Nangilak ko sila guys. Nada ko nasakitan. Naada to si uyab. Gi. So, giyatagan mig juice sa juice boost. Juice boost. Juice boost. Juice boost. Juice boost. Muna sa pampakulor sa kanang mga panapton bitaw. Jubos. Jubos. Pwede. So, thank you kay sa Juice Boost. Mura siya Juice Boost yun. Libre na siya kay. Pero pagka mo na mo adto, di na siya libre. Para ko yun. So, dapat umapayat mo Juice Boost, mo uyab. Okay. Kompleto na. Kasi wala. Duwa man kabuk ang banga gani kay good for two man eh, pero wa ko uyab, so isa ra ka straw. And wala lang, ako'y pakio. Gusto mo tsada nga vlog dere, tanawa lang ilang mga channel lang eh. Wala pulos. Tanaw lang yapon mo. So, mapicture daw mi, diday ko. So guys, karon pa day ko nakita sa EUV balik no kay namatay mo gud ko gikan. Karon pa ko na nakita, so nara akong family. Na sila tanan. So, grabe yun. Pero wala si Master Poppy. So, ma-picture sa dami. Didi ko. Okay, para daritso ang kuan. Pero kuan niya. Gani, busag yung ikuha para na sa everyone. Bye-bye. Amping mo. Bye-bye. Sir. Bye-bye, sir. Bye-bye. 8 no. Tawon sa labas. Hello, Gina. Guys, tumanami ka on with the fam. So, naato silang walay ugang, walay uyab silang certificate. Tanan vloggers and na-event dia later. Ay karon yun eh, karon. So, what's up mga busingski, mga bramski no. So, mao na dito siya ang atong vlog sa kwan, atong vlog atong media day no uban si Queen Uga og mga co-vloggers nako and vloggers sa social media, mga social media artists, mga media and all, and uban ako ang AUB fam. And sorry kayo no nga 27 pa to nga event nya karon 29 siguro 29 mi karon or 30. So sorry kay na delay na ko og kuan, na delay na ko og unsay tawag ni
na-delay na ko siya og upload by kay kwanto siya last vigil to sa grandfather sa akong grandpa sa akong ex nga gitarong kog maayo, so nami dadto sa akong pamilya. And the day after lubong siya ni tatay Nunag. So I will miss you, tay, and condolences sa Nunag family, and especially kay nanay pud nga nakuan si nanay gud. Nasakitan gud sa maayo, and sa akong ex, hi. So, mora to siya, no? And see you sa my next vlog. Oh, grabe kay igang, oh. Ako na ning gisingit yun kay para na outro. So, mora to siya. And kita-kita to sa sunod nga vlog. Stay tuned, peace, subscribe, spread the vibe. Hype vibe, good vibes, and basta, mora to nga vibe. So, goodbye.